Pastor, Go. pwede, pwede na lang diri ako. Pwede ako, siya nga nakilala, na diri na siya magpabautismo. Kaya bautismo naman po siya sa immersion. O, iba siya na relihiyon, magpamunta siya sa iba, sa pasong, sa pagkaon. Basta dili na siya magpabautismo. Dili Kila na. ba ito? Okay. Actually, Igsoon, dili man nato mapugos ang tao kung magpabautismo siya dili. Kay siyempre, ang pagtuon sa Biblia, dili man na diretso nga masabtan dayon ang tanan nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Walay Bible student nga gitawag na to usa ka adlaw, 5 ka adlaw, 10 ka adlaw nasabtan dayon niya ang tanan. Ang uban gani Igsoon, abot na gani og 28 ka tema, sobra pagit pero di pagit niya masabtan tanan. Say for example, kanalang daing 2,300 days lisod no. Ato na silang sabton tungod kay wala pa man niabot silang unahuna nga kaimportante na ng puntuha. Dili nato silang papugos kay nga naman. Pero kung mangita ka og sample sa Biblia nga naay gibautismuhan pag-usab tungod kay lahi ang iyang nasabtan sa presente nga pagsabot busa girekomendar nga bautismuhan natay mabasa sa Biblia na. For example, kining sa Buhat kapitulo 19, okay, bersikulo 2, tagsa-tagsahon tani pagbasa ngadto na sa bersikulo 6. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog aduna di ay espiritu. Okay? Next. Og siya nangutana kaniya, ngadto ba di ay sa unsang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kanila, ngadto sa bautismo ni Juan. 4. Og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol, nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi, kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog ni ini, sila gibautismuhan sa ngalan ni Hesus. So, imo makita nga adunay rebaptism din wala ang kasulatan. Kaya nga naman, lahi man na iyang sinabtan. Pero gipangutan na siya, nakalawa siya kadungog sa naaday Holy Spirit. So therefore, naay mga pagtulon na igsoon nga wala magtuo nga ang Espiritu Santo persona. So kung ka nagtuong ang Espiritu Santo persona, kaya ang imong yun na, si Jesus mauna na ang Espiritu Santo, si Jesus mauna na ang Amahan, lain-lain na nadayag sa kapanahunan, no, angay gid siya i-rebaptize. Kaya nga naman, lahi man iyang sinabtan sa Biblia. Unya naman tayo sample sa Biblia nga na i-rebaptize dire tungod kay lahi ang iyang sinabtan sa kamatuoran. So dili sayop ang magpa-rebaptize. Pero kung di sad siya magpa-rebaptize, dili sad ta mupugos. Nga naman, mo man na iyang presente nga kamatuoran nga iyang ginuna mo unay sakto. So meaning to say, nagpadayag lang na igsuon nga dugang pa og Bible study. Kaya nga naman, daghan pa siya wala masabti. So ayaw sa pugsi nga magbautismo dayon nga di pa siya makasabot. Usa lang nas ilahanan nga kinahanglan dungagan pa og Bible study. Ngadto-ngadto, iyan ang masabtan ang mga punto nga diin angay di ay magpa-rebaptize. Na matay mabasa Buhat kapitulo 19, bersikulo 4 ngadto sa bersikulo 6. So ay nga na igsuon na ay mga pagtulunan din imagine ba nimo sa Seventh-day Adventist 28 fundamental beliefs. Ya dili ba nimo dito masagap sa pipila lang ka mga adlaw nga mga pagtuon igsuon kinahanglan dut-an nimo ni pagtuon. Kana lang ang pagtuon sa Daniel 2, pagtuon sa Daniel City, pagtuon sa Daniel 8, maunay fundasyon or basic foundation sa pagsabot sa Pinadayag Kapitulo 12, sa pagsabot sa Pinadayag Kapitulo 13, sa pagsabot sa Pinadayag Kapitulo 17, Kapitulo 18. Ang base niya na diha sa Daniel 2:7-8. So inga na ang kuhan ang pagtuon. Ang pagtuon, so di mo na makuha sa kaadlaw. Sabto nimo ang Daniel 2 diretso. Imong i-absorb in one day, kinahanglan mabasa nimo na, matun-an, mo pamalandong pa kanya na. Tapos, pagasunod na sad, tun-an na sa Daniel City, basa, sabtun, pag umagsun, mo pamalandong na sa kanya na. Utso, hangto dahil hayag na kayo ang imong pagbasa sa Pinadayag 12, 17-18. Ay pagtuon sa Pinadayag 17-18 o Pinadayag 13 o Pinadayag 12, nga dili pa kakatuon sa Daniel. Kay 2/3 sa gigamit dinhi sa Revelation.
borrowed from Daniel. Okay? For example, Babylon. Nga giisgutan dinis pinadiyag 17, pinadiyag 18. Babylon is fallen. So, asa man na nga word nga Babylon gikuha ni sa pinadiyag, gihulam na niya gikan dito sa Daniel. Okay? So, masabtan nimo pag-ingong og gitawag igsoon og adunay 7 ka ulo na pulo ka sungay. Asa man gikuha nga konsepto. So balik na sad ka dito sa gitawag nato og Daniel. Pag-ingon nga adunay usa ka mapintas nga mananap nga gisgutan dinhi sa pinadayag. Mukuha kag background dito sa Daniel sa mapintas nga mananap. Mao na ang pagtuon nganong daghan wala makasabot mahitungod sa kasuguan sa Dios tungod kay wala nila matun-i pag-ayo ang kinatibukan. For example, Daniel 7 versikulo 25, adunay tao nagunahuna sa pag-usab sa kasuguan, okay, og sa panahon unya siya ibutang sa mga panahon og tunga sa panahon, times, time og half sa time. So, kung imo na siyang makitaan sa ubang mga bersikulos sa Biblia nga nikabat ang 1,260 days, o niya ang days sa Bible prophecy is a year, so imo makitaan nga mag-start sa 538, mundang sa 1798. So, nga na ang pagtuon sa Biblia, dili nimo nga, mao na nga ako moingon nga, dili gisat nato, mabaso lang uban nga, dili sa silang magpabautismo. Kaya yung mga prinsipyo sa mga tao nga, di sa gid sila pabautismo, kundi sila makasabot. Sa ako lang ganig, son, wala yung ko nagpadali-dali o pabautismo. Ni abot yung mga pila ka panahon. Ang nakapadasig na ako igsuon nga nung magpabautismo ko sa Seventh-day Adventist. Nakuha na nako ang truth about sa Sabbath, nakuha na ko ang truth about sa dietary laws, dinhi ko na-attract sa 2,300 days. Sama sa itong ipangutana ganina scholar. O niya, pag-study na ko, nakain ko nga, this is the longest prophecy sa Bible. Wala na laing longest prophecy sa Bible, kining 2,300 days. O niya, ma-enjoy ka sa pag-compute sa mga kaalam gikan sa balaan nga kasulatan. So, nga na ang pagtuon sa Biblia, igsoon, dili kay ang uban nagmaster la og matuod nga iglesia, og sumala sa matuod nga iglesia, mabasa sa mga referensya, sa mga encyclopedia. Magduda man lang ta igsoon nga ang iyong pagtulon ang gipasok ka dinyo sa mga referensya og dili sa Biblia. Nga, usay minguntang ang tinuod nga iglesia na as Biblia, pero ang pagmamatuod wala sa Biblia. Pagkalisod ana nga hunaw-hunaon igsoon. So dinhi sa Seventh-day Adventist, tilawin ninyo sa pagtuon dinhi sa balang kasulatan, kung na mo'y nalibgan, ipangutana ninyo, ayaw mo pagkataha, ayaw mo pagkaulaw, mas maayo pa mahimutang ignorante sulod sa 5 minutos ngadto 10 minutos nga nangutana ka. Unya tubagon ka dinis pangutana, pastor. Kaysa kanang pangutana ninyo inyong taguan, mahimo mong ignorante tibok ninyong kinabuhi. Mas maayo pang mangutana ka aron di ta mahimong ignorante sa pipila lamang ka panahon, maignorante ka, pero kung matubag ka, mahunahunaan nimo. Ug ang Seventh-day Adventist igsoon mudawat sa mga Bible study. So tawag lang mo text diri kay padal-an ta mo og tawo diha nga magtuon pinaagi sa balaan nga kasulatan. Di maginako mahurot na ng mga schedule sa mga invitation igsoon, pero rest assured nga kana inyong mga pangutana pinaagi sa balang kasulatan ato na siya nga gitawag nato og pagat